Mga nanginabuhian sa e-bike sa Mandaue City ug bisan ang mga pasahero na balaka sa epekto sa pagpaban sa dakbayan sa operasyon ni ini. Ang report ni Nico Sereno. Sa barangay Paknaan sa entrada paingon sa city relocation site, nakahilera ang ubay-ubay nga mga e-bikes. Kini ang ilang terminal nga namasahero paingon sa unahang bahin kundi ubay-ubay ang mga nanimuyo. Sa report, nga hingpit na unyang idili sa syudad ang e-bikes, labi na kining pampasahiroan, mipadayag og kahingawa ang mga drivers ug operators. Dunay moabot sa 40 ka e-bikes ang nagserbisyo sa maong ruta. Kaniadto mga tricycad ang ilang gamit sa pamasahero apan human sa pandemya nisikat ang e-bike kay matud pa mas dili budlay dad-on sa mga driver. Matud sa parehong mga drivers ug bisan sa mga pasahero lisod kun hingpit nga maban kining operasyon sa mga e-bikes padanglit dinhi sa 6.5 hectare relocation site sa Paknaan kay way lain mga pampublikong sakyanan nga mulahos gikan di sa iskina paingon didto sa sudlunon nga bahin. Panghinaot nila paminawon sa syudad ang ilang hangyo. Wala mo sa tricycle good kay tricycle di mo sa kasod diri. Pero kamo Mga bala para magkasod para ana. Kung ilaming papawayon o may mahimok. Lisod og wag tangon diri lisod kay wag tangan sa mig pangwarta diri. Ya, panginabuhian na mo. Ya, among pamilya wa mi lain gisaligan ni income kanila gid. Pipila ka mga pasahero ni angkong maglisod sab kung ihinayon ang plano. May modern jeep nga nag-standby sa dapit apan sa iskina ra kini ug dili mulahos sa unahan. gusto jud sa muta init kayo iniglakaw ba. O dayon kana sa muta nagdali. Dali niya malit sa kanang imong trabaho. Muna wala na gani e-bike so wala na choice maglakaw na lang. Apan ang labaw sa team mibarog sa desisyon sa dakbayan. Gikatakda silang muhimo og subsob nga operasyon pagsusi sa mga nag-operate sa mga e-bike sa kadalanan. Ay kung ato nang pasagdan, mudaghan man yun na. Kibaw ko na anay nagdaghan diha pero kamay pa. Kung mo insist gyud sila ng e-bike manggod, I will demand nga irehistro nila ilang e-bike o nya kinahanglan naa sila lisensya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.